kinsa man ang nabaksayan. Siya nga wala na muamong ang iyang ginayas sa pagtagad sa mga membro. Dili mudawa kong tambag. Kabantay mo ka lang na yung tambagan na ito. Kung siya sa dili usahay mudawa kong tambag. Doon na sa iubang mga kaigsunan na membro na sunod sa iglesia. Apan wala siya makakaplag o tinuon nga higala sa simbahan. Kasagaran na ito, di lang na ito matudlong. Pinudunan na ganit ay nabautismuhan, pasakran na ito. Dili na ito tagaan o pagtagan. Kantong nabautismuhan, magpupabiyan ito. Mga batanon, kung batanon man ang nabautismuhan, abi-abihan ninyo. Kung hamtong man ang mga nabautismuhan, kita maghamtong, abi-abi. Dili na sila makasukabot, mga kaigsunan. Muna nga madiskuryo sila. Usahay mo tanong sa ilang una-una nga dili na ganahan musimba. Doon ay mga tao nga dili magapagan. Doon ay usa ka istorya isuon. Usa ka lalaki naglingkod sa front seat sa simbahan ng muralan sa simbahan. Mingaw na yun ang malibot, ang madumog mo na lang magsusulti. Naon sa makita mo ang man yung cellphone. Kusog kayo ang ringtone. Na dali-dali ang batanon sa pag-imot sa yung cellphone kaya iyong wapag yun makiti. Asa na bin ang katupok. Na kining magdali-dali ta mga kaigsunan usahay mo mawala ka sa pasing. Ang nahitabo, sinigring ang cellphone, nidagat ang matanon dito sa gawas. Dito na niya natubag ang tawag mga kaigsunan. Pagbalik niya mga kaigsunan sa sulod, ingon ang pastor na nagwali. Nagsabot kami ang tadaan, iyong tanan cellphone sa balang pagsimba. Yung may laing sintro, siya magyod ang nidagan na nagtingog pa yung cellphone. Wala na igsuon ang batanon musimba. Pagkagabi, sumala sa sugilanon, niadto ang batanon sa bar. Nisulod sa bar mga kaigsunan na nagkulog. Ni-order siya og gamay kayo gabir. Sa galing nga na ng gamay gabir. Narito ni? Ha? Palahog ko gini dati. Kaya nakaila mag gamay gabir. Pilsin. Ni-order ang batanon o pilsin. Pero dili siya anan. Tungod lang sa kayupos kay di kasabaan. Hindi mo po ito siguro pangasaba pagpahimang lang. Sabot na may tadaan. Silpon niyo. O na kung niya na sa sunod sa simbahan ng soon, mga batanon manuhang ko, iyong gawas ko ng video mo, mag-picture mo. Huwag na mabalik sa simbahan ang batanon. Nagpurong ang batanon dito sa mahal ni Munitan ang gamay na bir. Sa diya ka nagpurong. E dili anak. Kau sa may tabuhay sumayabuhan. Nayabu ang bir. Mao'y pag-ani sa babae. Waitress sa bar. Ingon ang batanon, ma'am, sorry kayo ma'am. Dili ginabutuyo mga yabuhon ng bir. Sorry na din kayo ma'am, nakasalang ko. Amin mo sa tulong, ingon sa waitress. Sir, huwag kayo problema sir. Wala isa lang mo. Wala sila, okay na sir. Pag-ikay sa sir anak, wala. Ang batanon wa na mubalik og simba nga naman. Nasayop sa simbahan di kasapaan. Samtang dito sa bar nasayop di pasayon. Nakuha man ang punto. Sa sulod sa iglesia di kasapaan, pero dito sa bar nasayop di pasayon. Rana mga kaigsunan ang batanon simba. Unsa man kayong ginigpulong backslider, kay mamani ang alok sintro.
Mga tao kini nga nalista ang ilang ngalan sa iglesia. Apan wala kini magapaplag og tinuod nga higala sa iglesia. Kung imong pamutanon kay wala mo sigma. Dad, mabakslayan naman ka. Wala pa ko kabakslayan. Wala ko mabakslayan. Nibiyak ko sa iglesia apan wala ko mabakslayan. Kabantay mo? Doon ay iba na to ng mga igsoon sa pagtoo. Ining kabigil, mangita og lain, pundok sa Adventista. Yan na utod ng ato. Wala mabaksahin. Pero iyang bibiya lang sa atong iglesia. Kay balo naman sa klase ng mga tao. Dili mahimong nga ang tao, mahimong nahigugma sa Diyos, apan nungdan niya ang iglesia. Imo ba tanon, wala ka bumabak sa Iran. Tuan na niya dito sa laing ng bundok sa Adventista. Episos 5:25 kung imo masahod. Si Kristo nahigugma sa iglesia, ito ng iglesia mamulawas. Apan ang 2 Corinto 12:27, si Kristo mamulo sa iglesia. So dili pwede nga ang tao mudumot sa iglesia apan balhin sa lain nga pagtulungan. Doon ay sinuntihan ng siyon na katingon. Ang tiki pwede magkapatubo o bagong ikong kung kini naputol. Kada magtiki naputol ang ikong, pwede magkapatubo ang tiki o laing ikong kung kini naputol. Apan ang ikong nga naputol, nibulat sa lawas, dili na pwede mahimong laing tiki. Kuha ba na ito ang punto? Ang ikong sa tiki kung maputol, ang tiki na naputlan ng ikong makapatubo o laing ikong, apan ang ikong na naputol, dili na makapatubo o laing tiki. Ang tao nga mugawas sa iglesia, dili yun mga kaigsunan, mamahimo nga matasigon pa ang iyang pagtuo. Muna mga kaigsunan, na kung imong sakton, ang pagkabakslay kay sa tao, dili kini igsoon biglaan. Ano ba ang mabakslay ng tao? Dili bigla. Anam-anam. Magsugod sa hinay-hinay. Kay basta muupin na gani ang yawa, dili na bigla. Kanabang data-data ba? Kabantay mo, ako nag-aking kong backslide. Pagsugod na ko og sigarilyo, wag yun ko magsugod sa isa kabog sigarilyo. Upos! Tilaw. Suyop sa kaduha. Unya, kung naana sa diskuhan, dili mo diritsong sulod, nasa sa bangpa sa puntahan. Ang ako mga kabarkada, tuhan ng disko. Kunya kay naama ko'y nakitaan na gusto na kong isayaw. Kauna-huna ko'y suod ng sulod. Nakasunod yun. Pero ang nabantay, hindi rawa, kay mga Adventista ko. Kasunod. Kadugayan, sige na kong sulod-sulod, pero ang basta kong sayaw. Hangtod sa kadugayan nga ni Tibol, kaubat sa kong ngaygala. Ni Tibol. Tagaan o inunon. Adi isa mo dawat. Di ka ba na? Ni anak kasusulod. Ni ka mo dawat. Mudawat. Dili isa kabaso. Wansiyat. Mo na pagsugod. Unya ang wansiyat. Punon. Pero ang nakapuno ko. Di ba? Daghan ang ko. Kaysa tangguan. Sa kadugayan, pare-parehan ang kadaghan ang tagluwayo ko. Sa kadugayan, sulit na yung tagluwayo. Karon kaya nakasunod na mga diskuhan, ang inat ko na ko ako asawa. Nang biruan maning mag-diskuhan. Dito minagkaili ang diskuhan. Hubog ko mga kaigsunan.
hubog ko. Kailang ilamin, hubog ko. Antun nga, sa naulian ako, pagkasunod ko, ako ipagkita, mamanibayhan ako akong yunahunaan nga akong panguyabon. Ada din istorya na asawa niyo. Mauna mga itsunan nga ang nabaksay, dito may magkatagko sa kong asawa sa diskuhan. Ang mga tao, mga itsunan na nagbaksay, dili biglaan. Nagsugod na igsuon sa hinay-hinay. Kaya kung imong ibase sa luksungon, walay luksungon mga kaigsunan nga gi-strip. Nagsugod na sa gamayng liko, sunod liko, sunod liko, sunod liko. Pag-abot mo sa ubos, hau na. Pero hindi naman ikalayo. Kabantay mo ng dalan sa Bukidnon o sa kanina brother Bubungam. Lima. Ina? Mangima. Ima? Mangima. Malima? Mangima. Mangima? Pastilan ko ni mong lumangon. Huwag kalayo man. Pero wala kinag-i-strip. Liko, may liko. Mauna mga kaigsunan ang nabakslay. Walay na dalinas nga nagpaingon sa taas. Basta madalinas, paingon kinasabos, buti pasabot, walay sliding, walay na backslide nga paingon sa taas. Paingon din na mga kaigsunan sa ubos. Proverbio Kapitulo 13, versikulo 15. Kung imong basahon ng Biblia, ang dalan sa nautan na ingon ang Biblia kapagkasulti. Nga ang dalan sa nautan malisod. Kung malisod man magtinarong, grabe kalisod ang magdinautan. Maglayo mo sa inyong asawa 24 oras, bisa makita pa mo sa inyong silingan, huwag mo ilabot mo. Pero mag-akbay mo sa inyong silingan, mag-abot ka mo sa kapitan. Muna nga, ang danan sa nautan, lisod. Kung lisod man magtinarong, daon sa pag-igsunan ang daon nautan. Ang pagbagslayan mga igsunan, kusulmihan na mo. Wala na magsumod sa sayong na binuhatan. Huwag na magsumod sa sayong na binuhatan ang nabagslayan. Nagsugod na sa unsa sa iyang kasing-kasing. Ang binuhatan mga kaigsunan ng padayag lamang kung unsa ang iyang gibati sa iyang kasing-kasing. Murabang kagaw, kining kagaw kung imong sabdo naan na sa tao, naghulat na kanos ang uubos ng imong listinsya. Pag-ubos sa imong listinsya, tumating ng kagaw. Daan na ng kagaw sa tao. Pagkabigil sa tao, kanang mabakslayin, naghuwat ng naggamay istorya. Pagkabigil, balos lang kuya. Pero what I mention na tao, hawagin tayo dito ng aking sila. Usa ka pastor, bibisita sa backslider. Doon ay pastor nga bibisita sa backslider. Ingon ang pastor, Iksoon, wala naman kang simba na. Abili mo sa tubang sa backslider, di na kung simba niya na simbahan, pastor. Ingon ang pastor na naman, ingon ang backslider, naitigulang sa iglesia. Basta maunay magwali, kanunay kong ikon. Ingon ang pastor, niya, nga nung nakabalo magka nga ikaw mag-igo. Siya basta tudlo-tudlo na pastor, ako bibir mga tudloan. Kagabi, tanawar kong bagi siya wa. Kung tudlo na gani na pastor, ako bibir tudloan bibir. Ngayon ang pastor, kunya, di dia ko na matudlo sa upan. Iyon siya, what ko sa upan pastor, pero balik mo niya sa ako. Grabe din mo na siya wa. Muat ko man dito pastor, pero balik mo siya ako. Ngayon ang pastor, sige lang. Kay akong ignon ang mga tigulang sa iglesia nga kung magwali mo inyong kamot, isbutangin sa inyong bulsa. Ingon ang nabakslayan, mauna ka akong pastor? Grabe, hindi nagpati. Nga naman, ingon ang pastor, nga naman, kaya mata tutok mag-apon ako, magitaan yung sayo mo. Kaya yung mata tutok
pastor, sige lang, kung ino naman, sunglass na lang siguro sila magkuhan. Grabe mga kaigsunan ang pag-isyawak. Mauna mga kaigsunan na usahay, madiskuryo ang mga tao, dili na kudawan ng tambang. Kapag kiningato igsoon, dili ni pagpapaslide ha. Pagpalingon kini sa atong nga pagtuo. Pagpalingon sa atong espirituhanon nga pagtuo. Juan 14, Proverbio 14, versikulo 14. Nga ang tao nagabalik sa pagpakasala, puno na sa ang iyang kasing-kusing, puno sa iyang kagustuhan. Kundi pasabot, ang tao nga mibalik sa pagpakasala, ang iyang kasing-kasing, puno na sa iyang kagustuhan. Ang pigilahin sa kinsa pagpagpugong yana. Mauna nga ang atong versikulo, sa Jeremias Kapitulo 3, versikulo 12, ingon nini, gusto ko na magbasa. O isugod ko ako niya sa pag-adto ug mahianha sa Panginoon sa Israel. Nga mailupon, bumalik kamo kay manunuyon man ako. Ang akong kasugo kanimon dili hangtod sa akon. Ingon ang Dios, balik mo kay manunuyon man ako. Grabe ha? Ang Diyos igsoon bisag kung sa natong tama kasasala, manunuyon ang Ginoo. Ingon ang Diyos, balik mo kay akong manunuyon man. Versikulo 13. Nagingon ang versikulo 13, ang kuna lamang ang imong kasalanan. Jeremias 3, versikulo 13. Ipaangkon ra igsoon. Kaso lamang ta kayo sahay, dili lagi ta mo angkon sa atong sala. Ingon din umasa. Ang kuna lamang nga nakasala ka o nga misugid ka sa Ginoo nga imong Dios, isugid dito sa ilalom sa kakahuyan. Gitugyan mo ang imong gugmang ngadto alang sa Dios. Itugyan mo imong gugmang ngadto sa Dios. Ang kunon ra, simple ra mga igsunan, kung kita nunay simpyan at tumangan sa Dios, ang kuna ra nga kita nakasala. Versikulo 22, nagingon ang versikulo 22, nindot kayo pagkasulti. Balik kamong tanan, why accepted, ikaw ako. Balik kamong tanan, nga minalikod sa Ginoo, ayukon o himuon niya kamong buutan. Grabe. Ingon ang Biblia, balik ang kuna inyong sala, kaya akong maluluyon o ang Diyos na ingon, himuon ko kamong mga buutan. Mga kaigsunan, kung uban sama sa hitabo sa anak nga mosikon. Nakabantay ta sa sugilanon sa anak nga mosikon. Ang anak nga mosikon, nga mabasa nimo sa Lucas Kapitulo 15. Ang anak nga mosikon, mga kaigsunan, gipangayo niya niyang kabahinan sa iyang amahan. Duha man sila kago magsugod. Ingon ang manghod, pa, ihatag na ako akong kabahinan. Kay mula ko. Sumala sa sugilanon, ginagaan sa amahan ang manghod sa iyang kabahinan. Nagusik-usik sa kabahinan ang manghod. Niabot ang panahon nga nahulot ng salapi nga gihatag sa iyang amahan. Nisaw na siya sa Nox Bagoy. Apply siya trabaho, ang iyang trabaho mamahugay sa tigiri. Gutom na kayo, siguro na ay mayong pagkaon na sobra sa baboy, kung mo, yan na lang ito. Nakadesisyon ang anak na musikon, nga mo pabili magdunini, mabalik ko sa kumamahan, ito ay nagpagkaon. O ang 15-20 Lucas, sa niyani may pauli ang anak na musikon, nakita sa mahan na yung anak layo pa, nagkaduol kaniya. Buti pasabot ni balik, kung di mo basahan ng Biblia,